Laki na siya dahil challenge nga. Ako bagay mo uno kay laki na siya dako ang trabaho rin mo magtugsok kay ako ang CR, no? Lusnag. Ang hatok. Huwag gasto inyong idol. Yung kwarta. Ako na nang haligian o kahoy nga gagmay. No? Temporary mo na gitawag sa mga asawa, mga tugsok ko. Temporary dayon. Nga. Tumod sa wadon. Huwag kapalit ko kahoy. Imuha na lang ko katong mangga nga punuan. Nagamit ako ang laya uban niya. Sanga. Nagtugkan o kudadi. Now, ini siya mga katugbok. Limpyo kay ni siya. Mauta ni. Makao ni siya. Tamis kini siya sabaw. Mo ni akong galigi kay galigi na ko ron sa kong CR. Ikaw dito. Balik. Okay, minanira ko ang trabaho. Pinamilan ko ano yun. Tiki mo kayo yung idol. Why? Kapalit o materialis. Lublak ang uwan. Ang lublak. Ang akuan na lang. Ang akupok. Why? Kapalit. Usap. Hindi na mo ni o tawag ni siya o naguba naman na. Asa rong material Tara. Buha ko mga minta nga katugsok. Kaya libog ko ay. Siya mga katugsok nga. Trabaho, walang personalan. Kaya pobre man. Ayaw remisin yung idol. Patay. Nagkuha, nagkuha ka sa bayan, mga katukyot. At ang buhayan daw susukuan, ayaan, amo itong kuwaton sa puno, nagpaon daw. Bahala, di katabaan. Ini aku gamit sa akong CR. Akong kawat. Wala sila kasibaw. Naman to ang tukuran kay guwang naman to na gahi naman. Aw na unang hapit padong na sa tuba. Mani siya simbol mga katugsok. Ang inyuhang idol, grabe yung kubreha yun. Lansangan na nila ko kawayan mga katugsok kay karon nga di mabasa ni botere. Wala, tulong. Kay, lagi melinda di ay. Wala. Wala ning,
buntag sa'yo. Kumbate sa kapobre. Ano siya mga katugsok, yung idol. Kamot yun yung magbungbungan ng ihang. Balay siyang pamilya. Benisura. Yung bumbungan. Gamit pa, sugnod pa. Yan na. Oh, ginang bayan. Tibot gina.